Plastada na karon ang COVID-19 quarantine facility sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Hitsas na ang COVID-19 Ligtas Center nga nahimutang sa El Salvador City Gymnasium. Ang pasilidad adunay 52 bed capacity, ventilation, comfort rooms ug mga nurse nga kumpleto sa personal protective equipment kon PPE. Kapin 1 million pesos ang kantidad sa pasilidad aron mo akomodar sa mga suspected patient, locally stranded individuals kon LSI ug returning overseas Filipino workers. Divine Mercy Foundation nagpahulam pod sa ilang kanilang ora ni siya dormitory. So gitemporary to butang sa didto. So karon magsugod na pod siya sa atong bag-o nga isolasyon ng uban, no. Kaya para mausag gyud ang tanan. Moabot na sa 80 ka mga LSI ang nakauli sa syudad. Apan sa kasamtangan, aduna na lamang tulo ka mga babaeng LSI ang naasulod sa quarantine facility, kinsa gikan sa Manila ug mga asymptomatic. Sumala sa LGU nga human ang 5 ka adlaw nga quarantine, gilayon silang ipailawom sa rapid diagnostic test ug kung magnegatibo ipa-home quarantine. Apan kung magpositibo, magpabilin sila sa facility aron maobserbahan. Ang maong quarantine facility miani og pagdayeg sa mga residente. Na maayo hinon ba kabutang nga tagaan og higayon ang El Salvador City. Kaya magkinahanglan importante man gina sa mga katawhan. Aron safety ang mga katawhan diri sa El Salvador. Kaya para ug na sila nadala nga COVID gikan sa kuan, makuan sila dito dire. Dili makuan dito silang balay, madala. Dili matakdan. Di matakdan ang ilang mga parente, mga anak. Padayon sa bang paghangyo sa otoridad ngadto sa mga residente nga sundon ang minimum health standard kini aron malikay sa COVID-19. Sa kanunay luyo sa mga pag-ampo amo gyud gikuan nga pang-amo gyud giampo nga dili gyud unta, no. Kay grabe ka hadlukan ang taga El Salvador, no. Hadlukan kayo bisan pa gani bago pa ni abot gani nga nagkuan, nagsuspect pa gani or video nga kurat na, no. So ampo lang gyud, no. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.